official sa Rahawan Ubuhan Irrigators Association. Mapasalamaton kami sa pagsuporta sa Tagania dire kanamo nga makahatag pod og tabang sa among pag-uma. Isip sukli sa among mga nadawat nga kaayuhan nga gikan sa niya. Maka tanom kami og katulo sulod sa usa ka tuig. Unya ang among abot mo abot og 126 ka bakid sa usa ka ektarya. Among ipalig-on ang among asosasyon og malipayon kami mga kababaihan nga gidungog ang among mga yangungo sa niya nga og mapauswag ang among pag-uma. Magpasalamaton ako og dako labi na dire sa among pamilya kay dako kini og gikahatag nga kauswagan og labi na pod sa uban nga mga mag-uuma nga pareha namo nga nagtikad sa maong yuta. Ang irrigasyon maoy usa jud nga nakatabang para nga makahatag og maayong giya og patubig sa among pagpanguma.